Si Jesus atong pasultion mga igsuon kay kasagaran nga mga doktrina sa tibuok kalibutan almost probably nga si Enoch, si Elias, sa panaguban o si Moises tuwa na sa langit. Mo'y ilang doktrina, mo'y ilang pagtulunan o mo'y ilang pagtudlo. Tuwa na sa langit sila. Kinsa man kahay nagsulti o tinuod, kanabang mga magtutudloa o si Jesus? Ha? Christian man kaha. Dapat ipalo nimo unsay sulti ni Jesus. Juan 14:23. Juan 14:23. Si Jesus mitubag og mingon kaniya. Oh. Kung kinsang nagugma kanako, magabantay siya sa kong pulong. Oh. Ug ang akong amahan may gugma kaniya, ug kami yung anak kaniya, ug ang among puloy-ana nimo diya kaniya. Oh. Kanawa, kung kinsa nagugma kanako, magabantay sa akong mga pulong. Katuro mong nahigugma. Pero katong mo lang nahigugma. 24. Padayon na. Ang dili magugma kanako, dili magabantay sa akong mga pulong. Oh. Ug ang pulong nga inyong hingdunggan, dili ako kun dili iya sa amahan nga nagsugo kanako. Oh, iya sa amahan nga nagsugo kanako. Kanang mga pulong nga iyang gi-impart sa iyang mga disipulo sa mga tinun-an, gikan na sa amahan mga igsoon. Amen? Unsa ingon ni Jesus sa panahon sa iyang ministry? Ang mga Bible scholars, millions of Bible scholars, millions of religious sick, nga ang ilang pagtuo, ang ilang gi-uphold nga beliefs, nga si Enoch, si Elias, si Moises, o kinsa pa diha tuwa na sa langit. Kumusta karon si Jesus o unsa iyang ingon? Juan 3:13. Juan 3:13. Unsa ingon ni Jesus? O walay tawo nga nakasaka sa langit, kun dili ang nanaog gikan sa langit, ang anak sa tawo nga anaa sa langit. Klaro? O walay tawo nga nakasaka sa langit. Isa nag-ingon? Balikan ang basa, Pin. Isa nag-ingon. O walay tawo nga nakasaka sa langit, kun dili ang nanaog gikan sa langit, ang anak sa tawo nga anaa sa langit. Kanawa. Walay tawo nga nakasaka sa langit mga igsoon. Nganong lubuson man gyud pagkaayo? Nga adto gyud sa langit magpuyo. Kay kaning yutaa, pagasunugon, may mong awaaw, may mong biniyaan,